Mga kabaptis na to nga mga kaigsuonan o lain-lain na to nga mga followers nga mutanaw diri sa atong video. Kumusta mong tanan? O mapasalamaton kitag dako sa lain na sad nga gutlo nga magkuyog ta. Tanang mga baptist, ayaw gid mo og kaulaw ba pagsulti nga si Kristo Baptist? Ay nalupigan ta ning mga tao dinhi karon, kita hilom kita mga baptist ba sige ran tag-promote ni Kristo. Si promote ni Kristo, gisuon ta sa mga Pentecostal, gisuon ta sa mga Alliance, gisuon ta sa mga hasta daghan kay nagsunsuon na to. Muna nga nahimong barato ang pulong sa Dios tungod kay daghan nagsunsuon na to. Nya dili gani gid ta mulitok nga si Kristo Baptist nga mao man ay tinuod. So, inspiring message lang yun sa tanang mga baptist, no? Until now, nga maas na, nga wa yun kasulti nga si Kristo Baptist, kay murag manglimbarot ang ilahang balibo sa tingkoy nga musulti nga sila si Kristo Baptist. Kung dili ta makakatoo ni ana, magpabilin gina nga ang kunon gina si Kristo sa mga Katoliko sa laing sikta. Ngano man, kita nga tinuod nga iya sa Ginoo, wa man nato na gikuan, giangkon nga si Kristo Baptist. So giangkon sa uban. Di ba? Mora magina ang yuta gani kung pasagdan gani mo ang yuta, dili nimo na atimanon, ilogo na mo ni nahitabo diri nga kita nga Baptist, mabasag sa Biblia nga si Kristo Baptist, mabasag gid nato nga 15 kinaka bersikulo ng gisulti nga si Kristo nga si John the Baptist, gibalik-balik gina sa New Testament ang Baptist. Pero ang kulang sa mga Baptist, no, sa akong nakita, sa kay taon-taon na mo kung nagpaniid yun, wala yung pastor sa Baptist nga solid nga nagsulti mahitungod nga si Kristo Baptist. Uban gani, maulaw pa, no? Mingon lang nga Christian, mausa na gihinatabo karon nga sunsuon po ni sa uban nga mga Pentecostal nga wala guys, balikon ako sa magadaghan, kitang Baptist, lahi ta. Ang landline na to si Jesus Christ Baptist man yun, wagi ko'y duda na sa Biblia. Muna nga, encourage na ko sa tanang mga Baptist pastors sa nagkalinlain nga lugar sa nasod na to o sa Pilipinas, tanan nga magkakitaan sugdi o wali diya sa inyong mga lugar, mahitungod sa pagkining gitawag o Baptist distinctive. Kaya diri sa social media karon ako na gining gisugdan ako na gipadayon dugay na mo ko nagwali ana. Kay mao lagi na ako nabantayan kitang mga Baptist, kita untang angayan mo wali nga si Kristo Baptist, wa man ta nagwali ana kay nagsige po tag promote lang ni Kristo. Hinsuon ang mga Pentecostal, hinsuon Assembly of God, Alliance ug uban pang mga taong nagsunsuon, mga reformers nga nanggawas sa Katoliko. Sumura na putag pareha nila. Unya kining pagsigig angkon og Baptist sa uban nga si Kristo Katoliko, si Kristo Iglesia Manalo, muna nooy nahimo noon ana karon nga master nila. Munang daghan kay sila mga taong nailad. Kay kita nga tinuod nga Baptist nga naa sa Biblia atong gipasagdan ba? Mura ba og yuta? Yuta, kitay tag-iya sa yuta, gipasagdan lang nato, giiskwat og lain. Nya atong gibuhat, katawa lang ta. So, akong encourage sa tanang mga Baptist pastors nga atong bawion ang giiskwat sa mga kulto o sa nagkalain nga grupo sa kalibutan. Ang tinud-anay nga nanghitabo sa Biblia. Naagon-agon ng Matthew chapter 3, 1-17. Naagon ng Matthew 16-18. Kinsa may bautismo ni Kristo, si John the Baptist. Kaysa nagtukod og simbahan, si Jesus Christ. Ang pangutana, unsay ngalan day atong simbang gitukod niya? Baptist. Nganong baptisman? Tuwa man siya dito nagpailalom sa bautismo. O usara gay hinungdan, nganong si Kristo nagpabautismo ni John the Baptist? Ang bautismo, dili man na makaluwas. Pero nganong nagpabautismo man si Jesus Christ? Tungod lang nga makailagid ta nga ang iyang tukuron nga simbahan Baptist. Maura ganito mong guys, nga akong nakita, ngano nga nagpabautismo si Kristo dito ni John the Baptist. Ang mensahe nga gihatod ana para kita ba nga nagsunod, dili ta magduda nga Baptist gyud siya. Okay?
Simple lang na. Simple na kayong explanation diri guys sa iri. Muna nga balikon ako sa makadaghan encouragement ni sa tanang mga Baptist pastor, Baptist preacher, Baptist missionary nga sugdan daw nato o ipadayon daw nato o claim ang yuta nga gi-squat sa mga kulto. I-claim na to na kay kita may tinuod gyud ana. Naa sa Biblia nang hitabo, naa diha nganong ato mang pasagdan. Okay? So muna, dili ta mahadlok mo sultis kamatuoran na si Kristo Baptist o si Kristo ang tanang apostolis Baptist o ang nagsulat sa New Testament Bible, ang 27 ka libro sa New Testament, sulat na sa mga Baptist. O ang doktrina ni Kristo nakapuntarya sa 27 ka libro. Okay? So, ayan na mo panghilabo sa Old Testament, kaya wa pa may simbahan diha. Temple raman to dito sinagoga, mga Hudyo raman to. Pero diri sa panahon sa church age, sagol na ni hintil, gitagaan ta og katungod nga maunsa man mag-ukab sa Biblia ug ang doktrina nato kinahanglan nasulod sa 27 ka libro sa Bagong Tugon. Okay, salamat kayo guys. Ang atong kaluwasan gisgutan dinhi si Kristo ang kaluwasan nato. Walay lain si Kristo o kita naluwas na tungod sa gibuhat ni Kristo. Kung gusto sa kang maluwas, minaw ka sa wali sa Baptist, mutuo ka sa giwali sa Baptist, kay ang Baptist sa gyud mao'y tinuod nga nagwali sa kaluwasan sigurado kayo nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa cross. Maayong adlaw og tugad.